sorry na kung nalayo ko nimo. Sorry kung dili ako ang nag-atiman sa imuha. Sorry kung wala ti ka natudluan sa imuhang mga assignment. Basta tanan akong pagpaningkamot para rani sa imuha puhon. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. A57. Nasa ingon kay mama usab. I love you, ma. Itong lahat para sa kinabukasan ko. Amigos Flower Shop, delivering happiness. JB mi patay na Villalos. Mo nilaga, leda nimo. O sa ni girl nimo? Wala ko nag-order. Ha? Sumo ko ka na, sumo ko ni. Wala ko nag-order. Ang ano ning ma-deliver kung wala ka order ani. Lang. Ha? Saan ko din eh, mong mother, father, sa man? Wala ko kabalo. Dapat mo ni bayro ng good? 1,500? Wala ko nag-order. Wala mo din mo, kissing mo sa uban ni. Nag-order. Sino na kapangalan no? Din sa man eh. Root lang. Ano sa'yo apps ni mo diha? Wala ko yung apps na Shopee o Lazada. Wala. Wala juga yung apps diha. Din sa man to ni nga, imong ni pangalan. Pwede mo cancel eh. Kasi may nagamit sa cellphone. Huwag ka nag-upload ng mga ads sa Facebook. Mama, sama na to ni ma'am. Wala din sa order ani. Sa order ana. Nanti ka nag-order ana dyan? Tingnan na ako pwede mo. Napadeliver rin mo gud sa imo agyatod ni. Lagi. Tanaw na tong isa ka kuan kay namo ko dito sa sulod. Duha ni katuo. O sige, ato ta dito. Upang marating ang makulay na mundo, saan ka man kaya makakarating, wala kang dapat ikabahala sa akin. Kahit bata pa ako, kaya kong tahakin ang mali kong landas na tatawirin. Surprise! Happy birthday! Tinitiis ko ang lungkot at pangungulila at pagkauhaw sa pagmamahal mo, ina. Joke lang to, prank lang to. Saan na hadlock or nalipay? Ano, tubaga daw eh? Nalipay? Bro, ang kanang ibutap, limani ba yan na? Yung kontag o happy birthday. Kapila naman ni Muron? 9? Dako naman kaayo nga pagka 9. Kay Layla dahil niya ako rin si Ate MM and kani si Kuya Abi. We are from AMB Ghost Flower Shop. So naami diri karon para makiselebrate sa imuhang birthday. Pinaagi aning surprise. So kabalo naman siguro kag kinsay gahatag no. Mama nimo? Dili uyab nimo? Nakauyab ko na. Dapat lang jud wala. Pinay-message si mama nimo pero saan ako basahon kantahan sa kanamo happy birthday. Happy birthday to you. Kanta mo! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Nasa message lang ga. Anak siya. Happy birthday palangga. Kabalo ka og unsa ti kakalaw og tanan buhaton nako para nimo. Unta tagaan pa ka sa Ginoo og maayong panglawas og salipdan kaniya
sa mga balatian. O sorry na kung nalayo ko nimo. O sorry kung dili ako ang nag-atiman sa imuha. O sorry kung wala ti ka natudluan sa imuhang mga assignment. Basta tanan akong pagpaningkamot para rani sa imuha puhon. O magkauban rata puhon na amping permi palangga o ayaw pag minalita kay nanay o tatay nimo. Pray ka permi bago matulog. O I love you na. Love kayo tika. So yun. Asa man si nanay. Birthday wish ni mo sa iya, ma'am. Happy birthday, Day. Naot na dako kag sa mundag kag gwapa. Siwat sa imong mama. Oh. Nya, oras to. Mensahe kay mother ng mama niya gihatag na pa-surprise sa imong ika 9th birthday. Unsa pa? Wala? Oliyo na ni mo yung mama. Asa ni nagdako diri? Pila edad gibian mo? Saka to nga. Sige. Sige. Maraton niya nag-request ba si mama magsayaw daw kag TikTok. TikTok. Wala kay gipangayo? Cellphone di ay. Nangayo ka wala. Wala di ay. Bisag wala ka nangayo, tagaan ka ni mama ng Opo 857. Sige, open. Happy New. Yan sa ingon kay mama usab. Uli, I love you kay mama. I love you, ma. Sana ako diri. I love you, ma. Okay. Sige, picture. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyon ang Bigos Flower Shop lang doula